Yo, what's up mga kaunggoy no? Di ba may anis Barangay Liberty nabuntagan mi ay simpre kay nag-overnight man mi diri. Good morning dahil sa mga viewers namo diha. For today's video guys, nagtanlantaw-lantaw mi ni Ervincio sa kalubian kay plano mi nga mamutong unya tag-as man kayo ang mga lubi unya wa may kahibaw mo katkat na mundo ha. Syempre no na ako'y pubiyaan ang mga habog guys, so murag di gid kaya mo saka og utrop ning us. Mayon lang gani kay mibalik ra po dani si Antonio diri kay uli man sig palumpon no unsa ni si palumpon. Mga to hangad-hangad din siya sa kalubian kay excited na kay sa musaka guys. Ganahan ko anin tawhan na kay way libog ba kay unsay mga isugo. Tuman nung gidana niya. Wala di akong believe ni Antonio. So diri rapita guys, may saka ng unggoy anino, aw si Antonio anino, paspas kayo mo saka. Ya while nagsaka si Antonio sa lubi guys, ako nangita sad ko diri bayabas kay para tambal-tambal sa paitong baba aron mawala ang pait. So diri repita nakita og medyo dako-dako gid siya pero ambot lang og di man ni daot. So mo to guys, gipanghakot na sa papa ni Ervin ang kuha nito ni para amo na ning kudkuron guys. So diri gisugdan na ni Ervin show ang orimos no niya. Kaunaw namin nga wa man di gatas day, so mo to nagpalit mi ni Anthony sa quarry niya way abli nga tindahan. So dito mi sa may tabok sa tulay amot sa ni pangalan lugar diri ah. Paguli na mo guys, nahotan og gasolina si Antonio, mo to nga gibaktas na lang niya ang motor kay wa mi kahibawog asa dapita ang gasolina andiri. Buro na maligya gasolina, ano nga tanan mi atong mga tao layo pa daw, matabok pa daw padung dito sa Liberty. Auto gibaktas lang namo agi mi aning tulay. So unahan pagid ani na maligya gasolina so tudod lang gid si Antonio sa iyang motor guys. So sa kalagot ni Anthony no, iyang gilabay ang iyang motor sa moto wala say motor gida kay kapoy daw og tinud. So baktas ang show ani hangtod maabot mi sa balay nilang Ervincio. So after 10 years guys, naabot namin sa balay sa lulo ni Ervincio. So moto gisugdan nagtimpla ang gatas nga mong gipalit. So tara mga una ta guys.